Grabe ng wilira eh. Instructor. Ano welder sa NC13 license. Oh, iya yung mga posisyon ba? Kuya kay mo pa murag ay birada na yung vertical nga kuan. Pero sa dari dol saan ka dol eh. Yay, welder oh. Ato dato mga operator do oh. Mga operator do sa balkon nga tora. Helper limpios balde ang operator barog. Oh, wilder balkon nga ngilingay ka ng wilder. Tira naglawom tubig. Yan na yung modalay. Sus. Kuya na kayo mga pang pamulso. Kinanggilingigang wilder gan. Siya na magihag noon. Raw na gini mata agad. Ini kapug nga mata raw na gid oh. Iya na kay mga moba. Apa di sangko yun. Tara. Tang handle na. Ayay ha. Lara tang wilder oh. Ayay. Iya kan wilder. Oh, iya kan wilder ato sa kanay. Kuya kan wilder sa balkon ay. 3G license eh. Football ni Tunisia kay kit player wire. Player wire kit wa welding. Ini mo na yung mga agis sa mga plato. Mga agis plat niya. Kuya ginagawa na eh. Oh, dah, saban. Rasad? Kita. Uy, usam ni lagi ha. Cah. Grabe yung agi ako, gitil-tila ni yung agi ha, itong builder na ko na. Ikaw buhat ha. So, na eh. Ano? Linsan lang sige ko nga. Ano, license ani ko, license ani, II ni, dili ni II. Ang EC, ubos mo to. Ikaw sa dol. Ha? Continue lagi po video. Ha? Ano to